Yak ko sumunta. Ay, lagi no. Walang lagi ba? Oh, sirat. Sirat doon, sirat to. Anong sarado ba na to classroom? At silip na lang tatri bintana, oh. Sige. Oh, kaman. Yung tao, oh. Dati bagong classmate, babae na. Oh, babae na ba? Kagwapa kayo, buhok. Ako na, ha? Sa imuha ako, ana. Ako, ana. Kagwapa, ana, oh. Ay, hoy, classmate. Classmate. Ay, wait, Will. Yate! Puti ka may si Buyit, manday na! Buyit din na! Oh, Buyit tawa, oh! Matag makakig na! Si Maoting, mabigay ka? Aprisa na Buyit, pi! Manirato, magkatara, ah! Ito snack, oh! Ay, Buyit, apri pa, apri! Sulutin mo, wala ba naman lang? Bogo, wala bang inalak, kanino? Wala kanino, tara, sulot ta! Oo, apri, manini, wala ko inalak! Dali, tara! Apri na, paapri! Bag na lang ito! Papi! Asa ba? Sa'yo lagi ka tali ba yan? Sa'yo kayo, dugay kayo mo! Maestro, kung galing! Sana oras ka ron, check! Daw, Pi? Oras taon taon na nikahin ako as kindi! Gusto ka nga, check, ay! Puro naman negosyo yung mong giuna-una! Kapan ako as kindi, oh! Hinar, di ko diriya, Jod! Wapa yun si Sir! Tig-atik na siya sa'yo, bakit? Mangawag pa siya baka! Nag-away na po niya akong mga classmate na mago, oh. Hoy, classmate! Uy, si Mr. Lim, oh! Nan, eskwela na pa rin manguha sa kumbaon, oh! Saan na, Mr. Lim? Kanayet, sikreto para bibo. Diba, wala pa nagsugod ang klase? Wala pa nagsugod na klase kay wala man si Sir! Kasi sabi nagsuwatan ng Dahil lang mo ba sa mo naman kung gusto? Kuching. Diba? Nakalita wala si Sir Dria? Kanina na kanin minum! Bakuyo! Ayaw, laki! Hoy! Pagpuyo mo ba? Paistorya ako! Tignan yung YouTube, ha? Ay, sige na ba mo? Pag-upload, ha? Ani na lang, Bi? Ganina ra wala si Sir? Wala ganino, ganina ra ko diriya! Sir, ganina ra dyan. Ganina ra! Unsa ka na, Mr. Lim? Ano itong tirata ka? Wamantay klase, di ba? Ayan kayo. Ay, siya pa ihong ibong paminaw sa... Ayaw hinang bala ka plano mo! Ano itong plano? Ang bisig sa mo! Basta! Mauni ang atong plano. Sabi na lang. Mas pagtas na lagi, maabsent ta! Unsa ba ni Mr. Lim? Layo naman kayo Ay, tagi baktas! Gusto mo mukuyog, sabay mo sa kuha, basta kayo malingaw pa. Taysa, Mr. Lim! Mr. Lim! Taysa! Saan naman po na, Chik? Uy! Saan? Si Puyit pa! Nawala si Puyit! Asa kaya to? Na dito pwede mawala, Chik, eh. Kung masakpan to, sa mukha na yung kamot, uy. Pagita! Usaw man to na ako pakita! Wala ko katudri! Upani ko, be! Tara! Tara na! Papudratin, sige na kagkaon, Chik. Tapa pangita, Chik. Tapa pangita, saman! Grupuhan ni, may pagwa mo nanguyog. Kulira na buyit, ni. Hala! Nag-usama na siya tara ah! Nalapin mabuntis ani! Hoy, bayad! Ay, let's go! Tumuba nga ka ba? Dili na mo tira ang saging lagi. Happy Father's Day! Saging naman, na. Father's Day, Hindi na saging maburos na. ang saging. Tara na, ayaw na dyan kay masakpan ka dira. Diri. Pamalit, oy, kasut naman kayo ni Siri! Look out lang mo dira, look out mo dira. Katol man ito yung adalan! Dira ka, Ching. Tara ka! Diri. Pwede! Ay, paminaw! Pwede dili lang ko mo sabay, tagahan tapos sa ko. Masakpan. Lamian mo. Sige na, diri. Hoy, pamina mo. Diri na ta magplastar, ha? Bakusa ni Tadri, Mr. Lim, sakbutan naman eh! Ang litag tagtikling. Tikling? Tikling, kabalo ka, nga na. Tikling,
Good idea na, Mr. Lim. Oh, good idea, no? Ingon ate, nga na itong plaster, ha? Ikaw, buyit, dito ka dapit. Ikaw, look out. Ikaw, Ching, dito ka, Ching. Look out ka, iyo gila-kila ka. Pakod ko ng wait. Okay, muli na ko. Pagkamuli, oy! Bukan ninyo, bahala ko sa malit. Dito. I-plaster na ako, ha? Bantay mo dira, ha? Sinyas lang mo, ha? Okay. Check, ikaw kuwit sa kuwag na sinyas, check, ha? Oh, ako na bahala Sige, kayo, ako. ako kuhit. Ako na ni plaster, check. Siguro na ni diri nga plaster, check. Dali, para makakuha ta. Tikling. Kalma na dira, op. Nana ni check para pitik kayo, check. Sige. Kung na'y bahala mo plaster drib sa kamo dira, look out lang mo, ha? Ako na'y bahala ni salig lang mo sa kuha. Iti lagi ni ron. Bugo mo rin si Mr. Lim. Ay, may pag kanayang litag-litag niya tikling. May pag ipalit niya lang isda. Subasag ba na ta? Ito ko mahuman, ha? Kalmar mo dira, ha? Kakuha na itag tikling ani ron. Plaster na, plaster na! Mana na! Masakpan ta. Unya, usaon na pagdakop ni Mr. Lim, kailangan na naapaon. Tama, check no, ang paon. Mainom din nagtaki ang tikling! Tibaon na tututulit agta kay basin na na tikling. Ako Mr. Lim na natukuha. Pero pangilo. Tara, sur lagi ko na lagi to kuha tikling. Tara. Teka. Ay! Ay! Let lang! Butas ako! Ay, manok! Tanawa, chik. Nakakuha na tikling. Chik, kuha na tikling. Bahawag tayo. Tara. Bakit si makapuwi? Patay pa. Usaon man ni mo Mr. Lim. Usa may lamian ni chik, ha? Ato kaya ning lutuon. Kabalo di ka maluto. Ako, kumulo ko mukhaon. Nate, kain ko na kamukaon. Di mo gugugo ka ba lumulutuon sa may maayo ni chik? Na! Ay! Ani na lang Mr. Lim. Na ako plano. Ako manigosyante na inchik. Ato na baligya. Pangawani mo tayo. Ato na lang na baligya. Ako bahala. Halin lagi na. Hala, tama ano, negosyante man na ka. Ibaligyan ni chik, parang bahin-bahinon na to ang kwarta. Ako na bahala na. Ako na bahala. Baligya ka na. Palit ano? Nakakwarta na ako. Baligya. Ulang na. Kulang man na imong kwarta, pilar man na. Chiko, Pila, pila. Kung pilay halin, atong bahin-bahinon, ha? Oh, anak, kamo. Tarila mo ha? Oh. Ako na bahala para dili tasakpan ha. Sige. Good. Basta ha. Saka sa Tagay mo. concert, be! Saka sa concert! Grabe, paho. Kain ng ilong ang taro. Ang ilong ang taro. Chik! Tagay mo bahinan na, ha? Tayo dito ka. Ako na bahala ani. Oh, tikling! Isa palit tikling! Ay, nasuri! Kitaan mo si Inchik. Taro, nangita mo na siyang bayan. Tawa sa concert, be! Kanina, ramay mo short. Ay, luwag naman kayo ni Baho, naman kayo nagtai. Tikling! Unsa man ay? Tikling boss, basi gusto ka palitan eh. Tara, kita nagbayar si Inchik. Na nabayar? Sibuta daw, nabayar oh. Bawa na eh. Unsay tikling? Kani boss, tikling. 500 lang, baligyan ako. Kuhaon nimo? Kuhaon din ako ni. O kuha na boss, 500 lang ni. Unsay kuhaon 500? Kuhaon din ako ni kaya kuha na dili. Kuha ka ni. Ayo ni kuha ako na amo mani. Kasi amo ha, kuha mo ni. Amo manilitag dito. Yati, Tura ako kauban. yati kabaligya. Hmm.